Patay, uyab man ang paring buka. Grabe, pandaot mo sa kuha. Relax lang mo. Ikaw nitong gipasabot niya nga langga niya. Ngawa rin madlawa eh. Pero, wala man nilaag sa buka dire. Pati po sa tumboy, pa nilaag. Asa mo to naglaglaag tong mga tawahan na to? Eh, mingo kayo ba? Nakuha, dyan nagpalibak sa buka oh. Bok! Mayang unto naman dra, Bok. Hoy, Pastor Franz, long time no see. Ayaw kayo naka. Magsyata ba? Mingaw kayo, ilaay kayo ba? Ares, tumboy ron. Kanagay akong gisulong dire kay magshot. Amot, asa kan tumboy ron. Alina, lingko na na, kayo magpalit ang tuba ron. Kami kayo mag-setting ba? Kana akong giganahan mo, Pastor Franz. Sari na niya. Kana akong gipangita sa imo pa. Palit ang tuba ito, John ka. Pwede. Bayan. Palit ang tuba ron, John, pero, tay sa, asa ka naglaglaag ron sa tumboy, no? Dugay na ko gimingaw to ba? Bisag sipat ka to, pero makalingaw mo itong bataagod. Ang kakuan ako tong bata, chicks boy kayo. Ano no, sipat pugay kayo to, no? Pero okay ra kay, namuputoy ka buga. Ang ganahan ako kay feeling laki. Mura bigyoy na ay ana. Kung sa man namang gingon buka na, ana, Ay naunsa makatumoy ba? ayaw pa nga na bukab. Sag wala kito sa tumboy diri, nga naon mo, bro. Ganahan na ba kayo ko ato? Kay kita ra makasanaptan na yung tulo ba? Uy, naman dahil mo. Uy, boy, huwag yun nagpalibak, oh. Ano diri, kinagplano mi ba, mag-chat. Mapo ni kinaka diri. Boy. Asa di kagikan boy? Ayun sa pa may answer. Nang chika, malamang. Grabe ka pala, kiro yun mo, boy, no? Ayaw ka natakam ba? Bisa katong imong isa ka babae, gigukod na katong binugha. Waji kikadlo ka ni tumboy ba? Bisig urat-urat na siyang ex. Ito sa yung ex dati, pre. Binugha na to. Pero makaato lagi ni babae na atsa na igukod na gani. Buhat yung bagol-bagol ni ba? Ay naunsa mabuot naman nun mo sa kuha. Wa magi ko nahadlok. Kamu na ba? Grabe, yun sa man na muna pag-discarte, boy. Daghana na ba ni mong chika ron, boy? Mas gwapo na pre, tagaan ko ni mo pre. Wa ba ako chika? Boy, nag-asa ni mong chika ron, boy? Tiga prugdos, wala mo kabalo mo ni pinakawalok dira ah. Brokdos? Abi to, boy. Dagan bitaw gwapa dara, bro. Kinsa pangalan? Ay sus, si Michelle. Katong piti kay nga chika ba? Si Michelle. Ako wa man ang chika. Ah, kadagag Michelle na prugdos. Michelle, bulagan may ko na gabi. Kaya nag-ipunin sa kuha. Uy, dara pre, no naninood mga pre, nadagan mag-Michelle dara sa Brokdos. Usa jud di apelyido ng Michelle, boy. Michelle Kalisawan. Patay, uyab man ang paring buka. Michelle Kalisawan. Bando ra gibulagan ko gapon kigipuli ka niya. Grabe pandaot mo sa kuha. Relax lang, bok. Relax lang, bok. Ikaw nitong gipasabot niya nga langga niya. Ha? Sarap tingnan ko.